paminawa og sabta ngano nga 17 minutos gyud. Sa mga nag-ingon nga atong giloslos o gibira ang unas mao nga misagyad sa yuta, ato ning hinayon nga video og sundin ninyo sa paglantaw og tan-awon gyud ninyo tarong og ato abang giloslos og wala kunoy unas nga misagyad sa yuta. Ato klarohon og wala bagi unas nga mosagyad sa yuta. Unsa man ni siya? Wala ni misagyad sa yuta. Di ba? Mao ni siya unas nga talagsaon. Dili siya permi na itong makitaan. Epektibong tambal sa bughatingag. Katong mga wala kasabot ug unsay bughatingag, katong hapit na mabuang ba. Tanawa ninyo. Mao na siya unas nga tambal sa bughatingag. Wala na to na gibira. Talagsaon lang gyud kaayo na siya. Gani siguro ang uban mo nang miingon sila nga walay unas nga misagid sa yuta, kay wa man sila makakita. Tuwa usab nga tubagon ang mga pangutana kabahin ni ining unas o bisag unsa pang klase nga mga herbal. Ngano kuno nga 17 minutos pabukalan. Unya gikan pa gyud sa pagbukal ang pag-ihap og 17 minutos. Ang ato ang ipasabot na ini kanang pinakahinay nga kalayo. Kung naamoy LPG, naggasol ba mo diha unsa ba inyong panggamit press gas sa pinakahinay nga kalayo ang kanang 17 minutos. Pero kung kahoy ang imong gigamit, murag dili maka-adjust og pinakahinay nga kalayo ni ana. Ayalong kaig sugnuri bisag mga 15 minutos. Kaya ang uban tapulan mo kayo ilang dabdaban og taman. Wala na to ni gibira. Sagyad gid sa yuta. Sagyad gid sa yuta ang unas. Wala na to na gibira. Epektibo kayo nga tambal sa bughatingag.